karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Hi, Mas Carlin. Carlin? Ay, igo ramang nanawag si Carlin dinhi sa ospital. O iyang gibayran ang akong mga bayranan dinhi. Tini si Carlin, ti. Nagkasulti mi sa phone. Siya ang miatiman ni mo. Midani mo din sa ospital kaya nasundan mo niya. Unsa? Mora, ti. Hi, Mas Carlin, ha? Wa man siya mapakita na ako, Romero. Pero nagsabot yun mi. Pero may gihatag o giasan siya nga private nurse nga moatiman ako. Katong babae nga may gawas? Oo, mao kadto siya. Mo ba? Tepa, ha? Ako sa tawagan, ha? Sige ko no. Nanawag si Romero. Hello, Romero. Diyan ako sa hospital, Carlin. Hay, magka. Padoon ako sa airport, Romero. Ikaw una ang atiman ni Ate Alice, ha? Ako lang nabayran ng ospital. O gusto ko nga ikaw ang mabantay ni Ate Alice. Ay nagpaduulan niya si Justin. Oo, Carlin. Pero asa man yun ka? Gitawag na ko sa akong trabaho. Busa isalig ko lang una nimo si Ate Alice. Nagkinahanglan ko og kwarta alang sa mga tiil ni Ate Alice, Romero. Basta protektahi siya bato kang Justin. Wow. Duduhaan pa itong muli ang Carlin ay. Dili man ko na makatingog. Muro man og napiktuhan ang utok sa pagabangga sa auto. Dakong isyak samad sa o. Oh, unang gaba na niya. Sila ang nakaingon nga napungkol sa Ate Alice. Busa magbayad sila sa ilang tanang sa. Carlin, Magpadaday ko nimo kwarta. Ug dadaa si ate sa address nga akong i-text nimo karon. mo ba? Ibalin ni mo bayar si Ate Alice? Oh. Kinahanglang protektahan si Ate Alice gikan sa salbahis niyang bana. Gusto ka? Oh, sige na. Ready na ang bahay nga inyong balhinan. Ayaw ka balaka. Ako'y mo sweldo nimo, Romero. Uy, ayaw lang, Carlin ay. Libre na rin akong tabang ni Ate Alice. Libre na niya kong kaon. Okay na ko na. Dawata lang ang tanan akong ipada. Tuod, may nurse kong gipaatiman ni ate. Kate iyangan, makatabang siya nimo. Uy. Nagparagon na nugon ka man, God. May importante kong atimanon, Romero. Busa itugyan ko lang una nimo o sa private nurse si Ate Alice, okay? Carlin. Sige, ihatag kang ate ang imong phone, bi. Makiksulti ko niya. Ate, makiksulti si Carlin mo. Romero, unsa may imong gisulti kang Carlin? Oo, man, te. Naibaw ba siya nga ni ako sa ospital? Oo. Di man na ako ikalimod ko. Pero naglibog lang ko. Unsa may imong nalibgan? Wa. Unya na tamang sulti, ay. Unsa pa may imong gisulti ni Carlin? Ako naman ko ilaing gisulti, ti. Gawas sa na-hospital ka. Maura. Oh, salamat. Sige, surya sa mo. Hello, Carlin? Te, kumusta, te? Carlin, kuan... Sorry nga dili ko makaatiman nimo diya sa ospital, ha. Gitawagan ako sa akong boss. Di na ko mabalibaran kay dako ning kwarta. Ikaw gid ang miatiman ako. Ako ang nagdani mo sa ospital. Pero may gibutang na kong private nurse para nimo. Kasi angan. Nagkahimamat nami. Ate, likay una ang imong bana. Ha? Nahibaw kong gipasakitan ka ni Justin. Ug di na ko si mapasaylo ini. Carlin! Bayra nila ang naputol mong mga tiil. Carlin! Paabuta lang akong pagbalik, ate. Magkabawas ka ra. I love
Love you, T. Bye. Romero. Ate, kalma lang, oy. Nahibaw si Carlin nga gipasakitan ko ni Justin. Mao ginati. Busa, sundo lang una na to ang tambag ni Caroline, ha? Mubalin lang una kag puyo. Romero. Ate, okay ra ka din sa bintana, dapit? May okay, kay nagatubang ni sa bukid. Okay ra ko, Romero. Biyain na lang ko din eh. Ninutin na bita, ate, kay layo sa mga silingan. Unya, nabod yung kural. Hangtod si Carlin. Nahasol na hinuon sa akong kahintang, Romero. Oh, buotan magyud ang imong manghot, tikod. Pero, ako ba, may nahibudngan lang ko. Ha? Si Caroline ba, misulti siya na kung nga siya ang nakasunod ninyo. O nakita niya ang pagkabangga sa inyong gisakyan, mao nga gidaka niya og laing hospital. Ang ako nalibgan, kay wa gyud siya manawag na ako sa dihang gitabang ka pa. Karon lang siya manawag nga magagawas ka na. Dugay kong nakamatngon, Romero. Ay, mao lagi. Mura man og dunay Say, ah, dunay unsa, Romero? murag naglikay si Caroline Ting nga magkaabot ni sa ospital. Ha? Og naglikay siya nga makita nimo siya nigbukas sa imong mga mata gikan sa daghang operasyon. Romero, Unya ako naglikay sad siya nga magkasulti mi. Kay milakaw madayon siya sa dihang padong ako sa ospital. Justin, love, kanasama ka mo tingog. Miss Mara. Miss, nianay mong gipapalit na kung gamit din sa hospital, Miss. Ito, unsa may mong plano ni Romero. Taktak na siya sa trabaho. Pangita na naglaing ikauban ni mo sa trabahoon sa bahay ni Timoy. Tungod kay sugod karon, wa na'y Alice o Romero dito sa bahay. Oh, Miss. Nakabati ka sa kong gisulti, Justin. Sugod karon, kitang duha na magbuot sa bahay. Hangtod na sa tanang negosyo sa akong inahan. Tuod, sinoy Timoy ni bahala ni mo din sa hospital, ha? Maatuon ako sa beach resort. Oh, okay ra ko kung matakta ko. Mao na dong. Ay, mingaw na ko dito sa bahay. Aw, ayaw ka balaka no eh. Mag-chatmate lang gihapon na ni Timoy, aron wala ay ba? Maysan. Bitaw, Sa man, nakita na sa Alice. Nawa man ka ni. oo, ni Timoy. Nakita na si Ate Alice. May noon. Noon sa man siya. Ako na lang siyang natutulan sa private hospital sa Burgos. Mao ba? Noon sa man siya dong. Nala eh, giatakis kas pa. Tarong mo na numero tapalungo. Mo lagi, noy. Kung doon eh, bitaw ni, kung doon na magimungutan na bahay ni Ate Alice noy. Ingnalan ni nga na hospital kay giatakis kas pa. Okay ra ba din, he? Okay naman, miss. Daghan man ang guest. Oh, maayo. Tuod, ang room 206, dili na'y paggamit, ha? Kay doon na ni mo gamit, ana. Okay, miss. Hello? Hello, Miss Cathy. Hello, Linda. Uy, Miss Mara. Hala, may garas lagi ng imong aping.
nadisgrasya man gud mi. Kumusta ang imong pagstay? Enjoy ra ko. Sorry di ay nga wala ako makontak akong i-recommend unta ni mga driver. Ay, okay lang, uy. Nakakuha naman sa ko og maka-drive na ako. Gawas pa, kung maapiki cute, maka-drive naman ko. Mao ba? Mayo hinoon. Excuse na miss ha. At imanan na mo ang kwarto sa taas. Linda, dali na. Yes, miss. Room 206 ang ilang limpyuhan. Klaro kaayo nga si Justin ang iyang ibutang sa room 206. Maayo tingaling bisitahon ako si Justin na. Ano, Justin? Ay, karon no. Kaya na-missing imong asawa. Unya, patay na sa si Madam Carla. Wana'y masuko ninyo. Pero dong. Mas maayo gud nga basulan mo ang imusa sa imong asawa. Kay ang luha sa asawa dong makagaba. Niyanay nurse. Hello? Mugawas una ko dong ha, Justin. Nabitaw imong nurse. Hello, sir. Uy, mabuka naman di ay ang imong mga mata, sir. Okay na ka? Kumusta ang imong pamati? Paningkamot nga mabaskog ka, sir, ha? Kay daghan tagpuhatonon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!